Lah, asam si Papa, oy. Tuyawan pa ko gabi pag magpanyapunda kay kalit ra syagit. Kilo ra ba tulo kagayon nga itoy gabi eh. Wa mo gud busy. May lagwa to na ra busy. Ang tag ni taon di bisig namungkal to diaper. Ya sa duda jud ko ani nani ngawat ani kung saging ug lubira. Oo. Sus minus na kay bunga. Oh, naawa lagi oh. Lagi kong tupo. Kawatan mo na siya. Katilaw din sa puspos ron. Sus, duhara jud pa na ani. Dili ni may ospital. Aw, maminteriya dun eh. Duoro maminteriya sa muwak, ang buntar pa ko. Gyud ako be. Hoy, ikaw ay sige pangawat rin ha? Abang buwang panganiman, lebih nasakpan naman. Bunal na kami. Tabang, ayaw mo magawatan. Ay tabang, sis Papa ron. Sus, daan ko lagi. Si Papa nagururot na. Pa! Dong, ayaw na Papa dong. Iiwat mo ka ba? Dili noy oy. Nakaon mo ko nagtulo ka ito nga kagiron. Nakina yung gabi eh. Ano dong? Naku, kailangan naman ng balong. Ato na, ipato. So ito pagdala, namamaak mo na. Kaya lang dong. Ay, kasi na dong. Sige sa'y magpatambal. Tanang sakit, akong ayohon. Puwira lang sa inyong bunal nga gahit na pautgon. Kay resulta na sa inyong katigwangon. May na putol doon. Ayo, Unsay ato dong? matambal ta unta lagi ko noy. Unsa may sakit nimo dong? Diba, naa ba kay kanang tambal sa pampagwapo? Pagpagwapo? Na kayo. Pili lang ni dire. Naatay sa kalibo. Pero inom gani, imong naong urag si kuko. Naas na tay tag 2,000. Ikainom mo ni, imong naong mura sa biolo. Pagkalain na po, sa tanang guro ko mo gwapo. Anak nga dong, kay dili mo ko si Vicky Bilo nga magkapagwapo nimo. Ay, scammer ang imuha, dili na mahimo. Ayo, scammer man ka, abi ng kwarta na ko. Oh, dara. Oh, Anak balik dere. oh, di na akong balik. Sayang nga. Kwarta na naging bato pa. Ayo. Unsa may ato dong? Matambal unta ko noy. Unsa man dai sakit nimo dong? Allergy guro noy kay sige mo pangatol. Allergy? Kasi wala jud kay kaligo dong. Dili pud noy oy. Matag adlaw man kung sa kong maligo. Sige. Nagoy hirga dere. Ipahay dere nimo. Mawara na. Ngay pahid ra. Tagpila man na. Tag 500 ra. Kamahal god. Herbal ra man na.
Aw ikaw. Ikaw ra bitaw mag-antos og katol imong lawas. Sige, paliton lang ko na.Aya, hay yung gamay. Sana Salamat, Aya. Ano, Niloy? Sa tipig na. Na ako'y tambal nga imnon na nimo. Magaling kang kupal ka. Pila ka, Noy? Tag 1,000. Mahal. Aw ikaw. Ikaw ra bitaw mag-antos nga sige kiri-kiri. Sige, palita ko. Magaling kang kupal ka. Sana Oh, ina dong, siap ka? Anjay. Ano man, Noy, ha? Palita ko. Ano naman, eh? Nangungo lang ko. Sa tipig na. Na ako'y tambal na. Kanon na rin nimo. Eh, kagwila ko na. Aw tag 1,500 ra. Ang mahal langon, ana. Aw mangungo ka hantod-hantod. Palita ko. Ano ko? Ano? Sapa na. Tama tayo. Ilong. Ini. May nangato lagi ko balik ko. Tipig na. Ibalik-balik lang tug tumar katong tulo. Meron na ka, may pagmuadto na ng doktor, scammer. Ayo, diri dungan. Ayo, noy magpatambal mi noy. Unsa may sakit na dong? Ngaghiktan man ninyo mura marag iro. Narabisan eh, ikaw ni gagirong nga itoy. Nya, mamaag na. Oh, mamagit mo nga ni eh. Sa iyo na kina. Tanang sakit kaya nago ayohon. Nakoy tambal na. Naatay tag 300. Naaputay tag 500. Naaputay tag sa kalibo. Gunanoy. Aw ikaw, ganahan man ka mahimong irumbuang ni imong papa. Para lang tag 1K. Siguro mo ka na maayo kong mapa. Sigurado. Bayad be. Ngara na yo. Okay na. Adong. Ipainom na si mong papa dong para di na inubuang. Noy, nikirig lagi ni. Natipig na. Pagbutang ng tataon, maayo ra na. Unsa ni Sapo? Oy, sumbi naman eh. 何お前はもう死んでいる。 Shout out ko ni Ate Joy o ni Charlene Mora. Shout out ko ni Ashley Lumbo and MJ Lumbo and Julius Lumbo. Og shout out guys sa igsoon dira sa Bukol, Milani, Sarol ug si Embana John Sarol ug sa Iscario po nga igsoon, Sharla Kanaya Labastida ug si Embana GR Labastida ug sa Labastida family, labi na ni Tilani Labastida. Shout out nimo. Hello pa ni Charlie Taganili o Malokong Deri o ni Michelle Flores. Shout out sa para Cavite. Og shout out sa Fortune Binds og sa ni Juan Jennifer Aba og mag Kuan day, happy birthday ni Kuan ni Tio Alexander Baring og salamat guys sa inyong pagsuporta og sa i-share, like ang among channel og daghang salamat. Thank you. Subscribe.